hunahuna ni Jesucristo diha sa pagpangalagad sa Dios ug sa mga tawo. Mag-angko kita. Uban ni atong nagdumili sa pagbuyo, sumala sa ilang pagtuo o konsensya na makakaplag silang dalan balik sa Dios. Mag-angko kita. Alang sa atong lawi pag sa pagtuo, isip usa ka simbahan, uban ni Reverend Father Herbert, masinati nato si Kristo pinaagi sa atong gagmayng simbahanong katilimban. Mag-angko kita. Nga ang gipangandoy nato nga kalinaw alang sa tibuok kalibutan, atong madangat inikabot sa Ginoo. Mag-angko kita. Nga ang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdanag kanila nga namatay na.